matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 2 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Solapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Marine Sanctuary sa Buruon gi-rehabilitate sa Task Force Bantay Dagat. Kapin sa 20 ka mga tao sa Maging Lanao del Sur gikulata sa wala mailhing mga sospetsado. Ex-Mauti member nga suspect sa kamatay sa Lanao del Norte nadakpan sa kapulisan. Napulo ka hektaryang bahin sa Batangas Port napiktuhan sa grass fire. Security personnel sa NAIA dili na mahimong muhupot sa pasaporte sa mga pasahero. Presidente Marcos nanawagan nga sundon ang saktong proseso sa preventive suspension ni Gobernador Gwen Garcia. Balita sa gawa sa nasod, kanhi South Korean President Moon gikasuhan nga naghimo og pagpanuhol. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga encryption sa Jerusalem nakatabang aron nga madiskubrihan ang kwarto sa Lord's Supper. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gibutangan na sa Task Force sa Bantay Dagat sa Iligan ug Buruon na Fisher Folks Association o boundary markers ang sanctuary sa nasong dapit. Kini aron adunay ilhanan kon asa ang sanctuary o dili mulapas dinhi ang mga mananagat o mga liguay. Tinguha usab nila nga masayod ang publiko sa balaod o mga regulasyon nga pagprotektar sa marine na protected area. Nauna na nga gi-rehabilitate sa Task Force sa Bantay Dagat ang sanctuary sa Dalipuga. Isunod dinhi ang Maria Cristina, Tomas Cabili, Tibanga ug Bayog. Ang ilaang kunang Iligan adunay unom ka mga marine sanctuaries na pasagdan kini sa nanglabay mga katuigan. Nawagtang ang mga markers karon gisiguro nila nga maayo na kini og maprotektahan aron adunay lugar ang mga isda ug ubang marine life nga mangitlog og mudaghan sa kadagatan. Gihatagan sa City Social Welfare and Development o Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang 14 ka mga pamilyang nasunugan sa Barangay Tambakan og bugas, food pack sa cooking set, kitchen kit, sleeping kit sa hygiene kit, laundry kit, jerrycans og blue tarp. Gibutangan usab og modular tents. Ang gym diin sila temporaryong mipasilong kini aron nga adunay privacy og mas komportable ang ilaang pagpahulay samtang wala pa sila kabalhinan og puyo. Mihatag usab og financial assistance ang City Mayor's Office aron adunay ikagasto ang mga biktima sa ilaang ubang panginahanglanon. Nahitabo ang sunog sa niaging buntag diin na 14 ka mga panimalay ang nasunog.
Kapin sa 20 ka mga tao ang nabiktima sa pagpangulata dito sa barangay Bato-Bato, Maging Lanod del Sur sa nakalabing adlaw. Sa report sa Maging Pulis, ang mga biktima sakay sa usa ka puti nga Toyota Hiace van nga gipahunong sa wala mailhing mga armadong mga tao. Ang driver gipakanaog o gipagawas ug ang tanang pasahero gidala sa sulod sa compound sa grupo. Ang 5 ka mga lalaki nga biktima gipangulata o gipanghulga samtang gikuhaan og cellphone. Ang uban aron dili makatawag og tabang. Human sa pipila ka minutos gibuhian ra sila o gipapauli. Ang nabunog gidala sa Maging RHU samtang padayon ang investigasyon nga gihimo sa kapulisan sa motibo og pag-ila sa mga suspetsado sa naasoyng insidente. Nadakpan sa hiniusang operasyon ang og pagpatuman sa arrest warrant sa kapulisan ingon man militar ang giingong kanhi membro sa Maute Daula Islamia nga wanted person nga adunay daghang giakusan kon akusasyon nga giatubang sa korte sa Lanod del Norte. Namahayag si Police Regional Office 10 spokesperson Joan Navarro nga maoy gisilbihan sa mandamiento aresto sa ilang lower units sa operatives ang akusado nga si alias Ikrima, 24 anyos nga taga Barangay Ramain, Munay sa Maong probinsya tungod sa kasong direct assault with attempted murder. Siya miingon nga may kalabutan kini sa strafing incident nga kabahin si Ikrima sa mihimo punting sa mga pulis sa Maigo Municipal Police Station nga mihimo og operasyon sa usa ka kananan. Diin adunay nasamda niadtong Disyembre 2023. Nasuta usab nga suspek gihapon kini sa kasamtangan sa 4 ka sundalo og 9 ka mga nasamdan nga pulos ubos sa 44th Infantry Battalion sa Philippine Army nga natigayon ang engkwentro niadtong Pebrero 2024. Gitudlo usab kini nga apel ang pagpangambos patay sa duha ka Army Intelligence Operatives sa 51st Infantry Battalion sa lungsod sa Munay og pagpamumba sa tore sa NGCP sa Barangay Paiton, Kauswagan. Dugang panini nga nalipay pag-ayo si PRO 10 Director Brigadier General Jason D. Guzman nga nasignit sa katapusan ang akusado nunot sa hiniusang operasyon sa 1st Provincial Mobile Force Company ubos sa Lanao del Norte Police Provincial Office, Munay Municipal Police Station o Regional Intelligence Unit 10 ning simanaha lamang. O karon sa balita sa kauluhan, gibanabanang anasa na 10 ka hektarya ang gilapdon sa nahitabong grass fire sa bahin sa Batangas Port sa barangay Batangas City kagahapon Huwebes. Na-record ang panghitabo kagahapon pasado 1:00 sa hapon. Sumala pa sa pamunuan sa Philippine Port Authority, milungtad og halos 2 ka oras ang panghitabo ay hingpit nga napalong ang kalayo. Sa kasamtangan, nag-imbestigar na ang Bureau of Fire Protection Batangas City aron masayran kung unsa kadako ang kantidad sa kadaot nga dala sa sunog. Gipatina usab sa mga otoridad nga wala na apil sa sunog ang mismong buhatan sa Philippine Port Authority o mga pasilidad sa naasoyng buhatan. Gikumpirmar sa Ninoy Aquino International Airport nga sugod karon dili na pagatugotang muhupot ang mga airport security personnel o pasaporte sa mga pasahero pagsulod sa terminal sa airport. Sumala pa sa naiya ang bag-ong patakaran ang kabahin sa lakang aron maprotektahan ang mga dokumento nga gipanag-iyahan sa mga pasahero og malikayan ang pagkontak. Ang pag-usab sa palisya pinasubay usab sa mga taho sa mga pasaporte nga nangagisi o nangaguba og dili pa pagatuguta nga makasakay sa eroplano. Giimbestigahan na usab sa Department of Transportation o sa Civil Aeronautics Board ang mga reklamo lakip ang kaso sa usa ka pasaherong nag-ingon nga wala gipasakay sa Cebu Pacific ang iyang amahan sa flight paingon sa Bali, Indonesia niadtong Abril 15 tungod sa gamay nga gisi sa pasaporte. Una nang gisulti ni DOTR Secretary Vince
Dizon kagahapon nga na-review na nila ang mga CCTV aron matumbok kung aduna ba'y tulubagon ang naasoing airline. Sumala pa sa naiya ang insidente ang nahitabo sa airline check-in counter sa Terminal 3 ug walay kalamigitan ang mga security personnel sa airport. Dugang pa sa naiya nga nakiktambayong na sila sa mga airline partner DOTR o Bureau of Immigration aron higpitan ang mga proseso ug masiguro nga dili mahitabo pag-usab ang naasoing insidente. Nanawagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sundon ang insaktong proseso sa preventive suspension nga gipagawa sa Ombudsman batok kang Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Gihatagan og katinawan sa presidente nga una kon unsa man ang lakang nga makaapektar sa mandato sa pinili nga opisyal ang angayang moagi sa insakto ug legal nga proseso pinasubay sa konstitusyon ug sa Omnibus Election Code karong panahon sa eleksyon. Gisulti sa punong ehekutibo nga hangtod nga dili pa maresolbar ang mga pangutana mahitungod sa suspensyon ni Garcia, ang kinahanglan lamang nga itrato kini nga patas og hatagan og respeto, ilabi na nga dugay na kini nagsilbi nga adunay pagkamatinud-anon. Kung mahinumduman gi-endorso sa One Cebu ang political party ni Garcia ang presidential campaign ni Presidente Marcos niadtong 2022 nga eleksyon. Nauna nang gi-question ni Garcia ang timing sa kamanduan o gipamugos nga dili siya mokanaog sa iyang pwesto. Kagahapon adlaw gisugda na ang rollout sa 20 pesos nga kilo sa kada bugas dito sa Dakbayan sa Sugbo. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipasakaan og kaso ang kanhi presidente sa nasod sa South Korea nga si Moon Jae-in. Ang naasoing kanhi opisyal gikasuhan tungod sa kaso nga pagpanuhol human nga gisuhulan niya ang usa ka airline aron nga makasulod og trabaho ang iyang son-in-law. Nagtuo ang prosecutor og investigador nga ang appointment ni Lee Sang-jik sa usa ka katungdanan kaniadtong tuig 2018 ug 2020 giimpluwensyahan ni Moon sa kasamtangang taho tanang presidente sa South Korea ang gipasakaan og kaso. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nadiskubrihan sa nagtambayayong nga mga ahensyang Austrian Academy of Sciences ug Israel Antiquities Authority ang 40 ka mga wall encryption diin nakatabang aron matudlo ang kwarto diin nahitabo ang Lord's Supper. Pinaagi sa mga bag-ong teknolohiya, nabasa o nahibaluan ang naasoy mga wall encryptions nga wala nakita sa mga eksperto kaniadtong mga niaging mga tuig. Ang naasoy mga wall encryptions sa gibilin sa mga eksperto gikan sa kaniadtong Middle Ages diin malampuson ang uban nga nakahimo og pilgrimage sa Jerusalem. O karon sa balita sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong gibantayan sa Pag-asa ang bag-ong low pressure area base sa available data ang gipagawas karbutaga na kini mahimutang sa 440 kilometros sa sidlakang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur nga diin gipakusog dinhi ang Intertropical Convergence Zone. Apektado ang Mindanao o ang Easterles makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate o ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila o ang ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa low pressure area, Intertropical Convergence Zone ug Easterles. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:33 ug mosahop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa atoy station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebe. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.